Ako si Bibi Alyeri sa panaghugpong sa mga kabos nga taga-Dakbayan. Ani-ani, apil ni ining pag-commemorit sa EDSA Revolusyon kay kinahanglan gyud mo apil ang mga urban poor sa kalihukan sa pagsupak aning dili makiangayon nga mga proyekto o programa sa panggobyerno kay kami kasagaran mga urban poor ang maepektuhan kanunay sa mga kalamidad sa ilang palpak nga mga proyekto. Kami ang pinakaunang maepektuhan sa mga proyekto nga palpak sa ilang mga programa nga pinugos nga mga programa proyekto nila ang among gipuy-an nga mga komunidad maoy ang kanunay nilang itanyag para tukuran og mga dagkong negosyante sa mga dato sa mga dagkong negosyo. Ang among gipanawagan nga panubagon ang mga kurakot sa atong panggobyerno kay nag-imponer sila og mga balaod para musamot sila og kadato, musamot sila pagpangawat. Mao kanang isa sa among gikampanya karon ang pagtangtang na anang value added tax kay trillion ang ilang gikawat para asa pa man siya nga mo-imponer og mga buhisan nga wala man di ay padulngan. Kaming mga kabos wala katagamtam og mga serbisyo. Busa angayan lang tangtangon ang value added tax patubagon ang mga kurakot nga mga politiko kay ginegosyo nila ang ilang mga katungdanan aron makapangawat makapadato maayo sa ilahang kaugalingon. Wala sila magtan-aw sa mga kabos nga nag-ilaid sa kalisod. Nagwadwad kami aron sila makapangawat, dili kami musugot ni ana. Mauna nga kinahanglan ang mga tao magtuki mo tanaw sa kaugalingon, mo tanaw sa katilingban nga maayo moduso sa pagdemanda anang mga kurakot.